Mismong si Mayor Jan Dalipe nga usa-usab ka registered nurse gipakita ang kahana sa pagturok og bakuna kontra polio sa mga bata sa covered court sa San Roque, Zamboanga City. Kiniisip partisipasyon sa World Immunization Week nga nagsugod niadtong Lunes, Abril 24 hangtod sa Domingo kaghapong adlaw, Abril 30. Diin kini ang hiniusang paningkamot sa World Health Organization, UNICEF ug Zamboanga City Health Office aron maprotektahan ang mga kabataan sa bahad sa polio. Gipahibalo usab atol sa aktibidad ang umaabot nga measles, rubella oral polio vaccine supplemental immunization activity nga sugdan karong adlaw, Mayo 1 hangtod sa 31 sa kasamtangang tuig. Sa Zamboanga City, tiyan kita eligible population or target for the measles rubella of 79,973 and also for the BOPV bivalent oral polio vaccine is 93,802 LGM on target, in which the DOH gave us just within the first 2 weeks that we have to meet the 85% accomplishment so that we can have the herd immunity and protect Zamboanga City from measles and polio diseases. Gila umang mabakunahan og OPV ang tanang kabataan sa Zamboanga Peninsula nga ilang makuha pinaagi sa pag house to house diin target nga mabakunahan ang 0 ngadto sa 59 months nga mga kabataan. Lukopan sab nila ang 98 ka mga barangay sa Zamboanga City. We will go all our house to house strategy. So it does not mean that we only have a post from one from a strategy, but we have to go the whole Zamboanga City. We see to it that everyone 0 to 59 months they are immunized and given vaccine. Sa milabayng tuig 2022, 98% sa kabataan ang ilang nabakunahan, diin ilang nalampasan ang target nga 93%. Gilusad ang programa sa milabayng semana sa Paseo del Mar nga gipangunahan ni Mayor Jan Dalipe ug DOH-9 Director Dr. Joshua Brillantes. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe,